So nas tanan, may hapon ka natong tanan. Okay, so pasalamatan sa atong Ginoo nga nakatambong taning Santos nga misa aron sa makausap pa ato siya mapasalamatan sa mga grasya nga ato nadawat ha. Labi na giyod ka nang nagiguban ka nato online ha. Nabisan sa ilang panimalay nakadawat sila sa grasya sa Ginoo. Mo napasalamatan tang Ginoo, taga natong Ginoo usa ka masipang pakpak. Very good, perfect. No, labi naman taga-waf. Perfect sa ilang snacks ganina. Amot lang nakon nga bantay mo, kada usa na to, gusto kita nga mahimong number 1. Huwag imingon nga ako gusto number 2. Maglipog lang ta. Kisam din number 1 nga istasyon sa Cebu. No? Mingon na kada usa kami ang number 1. Kung sabi nga number 1 nga istasyon sa TV, nga kada usa gusto number 1, ang Head and Shoulders shampoo, mingon sila nga number 1. Kisa may number 2. Mo na nga inalagid ba, no? Mo na nga sa kita sad, gusto sa ta, no? Mawita na may numdum ta, sa gagbay pa ta, sa klase, gusto kita nga mahimong number 1 sa klase, no? Mo na nga pangutanan ni ma'am, pak, tubag dayon, ha? Dahil maestra sa class, na ako'y pangutanan ninyo, Ilis Pedro, ma'am, ako'y tubag, wapang pangutana, o ditindog si Pedro, gipangutana sa maestra. Sige, tubagan ni pangutana, ha? Unsa man ang binisaya sa cake. Dawa ka tingog Pedro. Asa ko, waso ka ba? Unsa na binisaya sa cake? Sige lang, ato niya na i-research sa Google. No? Kaya mo nga napagkalisod. No? Dahil bata, kinder pala, pertin ang tabiana. So, pag-eskwela niya, ipadadag note sa iyang ginikanan. No? Dear ma'am, ama ipanulti ni mata, ayaw tuhoy, kaya dili na mo, iya-iyara na. Paita. Kaya mo nga na itong grabe, kaya na, bisan sa uyab. Gusto kita nga mahimong number 1 sa pagpanguyab. No? Nga kinagwapuhan ang uyab. Niyo itong babae. Tsaka ako uyab, gwapo kaayo. Kung doon na, galing lang kay wa. Paita. No? Ningon sila, kanang kung mga way uyab, ay na mo pag-online. Ha? Kaya magdugang-dugang lang mo nga muwik ang signal. Ingon na ba sila kato mag-chat nga way uyab dakpon. Kaya man yung pagkalisod yun din normal. No? O nang sa itong pastilan. Dahil lalaki, ningon sa babae sa day, happy tayo Pasko day. Tsaka na day, mag-exchange gift ka. Ha? Kung sa ibuti may pasabot, sa ako ay iyo, ikaw ay akin. Pag-chordia. No? Kaya man nga itong grabe. No? Nga mausa na nita mo sa itong pagbasa karon ha. Si Jesus padung na sa Jerusalem ha. Para dito sugda na niya ang iyang pagpasakit ha. Lansang sa kusog itungyan sa mga tao. So sa mga tinunang samtang naglakaw sila, lain nilang hisgutan. Naghisgot manoon o naglaliskin sa ang number 1 kanila no? Sa pwesto sa ilang grupo ang labing dako kanila. Sa ito sa itong grupo no, mga barkada, mangutan na to sa kinsa may kinagwapuhan na to. Ang matignaong mamuduol siya, bye-bye batigog naong. So, dili man, kaya ang Ginoo di man na mahimo batignaong. Musa ikaw, amot kisig himo ni mo, ang demonyo tingali. Kaya maring nga pagkalisod yun sa iba, no? Yung unfair kay mga batignaong. Kaya kung na mamatay nga gwapo, ingnon na olo ka, anugo, namatay. Pero batignaong ganingon, maogi na siya. Oras na niya para mamatay na yun siya, paita, no? Kaya wagi silbi, no? Mauna, nga ng Ginoo, ha? Kung gusto mong mahimong number 1, mato pa ni Jesus sila nga naglalis, kinahanglan, kamo mahimong alagad sa uban. So, ito sabot, ang magkapanumber 1 din nato sa mata sa Ginoo, ang atong himo nga serbisyo, no? Usahay kay gusto na ito, mahimot ang number 1, mag-una sa uso, sa asinso, o sa negosyo. Kaya ito mga pauso karon no? Kaya ngayon ko sa kumbuhok, nga yelo, so tinlo kasi mong ipon, paita. Pero sa kalalaki, hilig kay blue. Ang yung t-shirt, blue. Ang yung short, blue. Ang yung jacket, blue. Pero nakikita siya sudlay nga blue, wanya punita. Ano man? Kay upaw man siya. Sama niya sudlay. Pero maningan na ito nga grabe ba, no? Ang mga pauso, no? Muna nga ng Ginoo sa pag-alagad, diha kita mo taas sa pananaw sa Ginoo. Muna nga ato mga sakripisyo, mga kalisod, muna makapadako ka na to sa mata sa Diyos. No? Usay, mabaliman. No? Kung asa ta nga nag-antos ato mata magyaw-yaw, niya itong basulon ang Ginoo. Wata masayod nga diha kung ato ma-overcome mga ato mga kasakit, mahimo kita dako sa Dios na. Kabantay mo nga bisan sa atong pag-ampo, gusto kita nga mahimong hayahay. So sa kataong lalaki ulitaw nag-ampo no. Nagdugay siya, Lord,
i-cancel na to ako na pag-apo nga nangayo ko ni mong uyab no. Tagain na lang ko kwarta bi paita patay kaon. Paita ka man nga pagkalisod yun no. Mao na ni nga Ginoo gikuha niya ang gamayng bata og ingnan. Ang maparihas ning gamayng bata mahimong dako sa pananaw sa Dios na. So sabot ang mga padako na to sundo na to ang mga gagmay nga mga bata. So unsa na ilang kinaiya narasad sa word nga gagmay. G-A-G-M-A-Y. Unsa man ang letter G, ang mga bata puno sa gugma, no? Unsa may opposite sa gugma, di ba kasuko? Ang mga bata layo kay nang ilang kasuko nga mulungtad, no? Di para sa mga dagko nga ilang kasuko say mulungtad og pila ka tuig, no? Mga matay na lang sila nasuko gihapon. Manong say nga ang gugma sa mga bata nindot, no? Di para sa gugma sa mga dagko nga way klaro. Saday kumusta mga uyab day, kumusta yung gugma da, yung gugma murag buwan. Nga naman, naghatag og kayag sa kangit-ngit sa kagabion pero ini adlaw mawarag gihapon. Paita no. Ya letter A, unsa man ang letter A, ang mga batang gagmay amiguhon og amigahon. Friendly, di ba? Tanawan mga gagmay mga bata inyong gikugos mohilak no. Tagadong sa mga butang hilom dayon. Sa una mahilak tagali mo kanang supon, mahilom na. Karon tagali mo cellphone, hilom na mag-email pa. Kaya amiguhon no. Nya letter G, sa letter G ang mga bata gasalig, dependent ha. Kay di sila mabuhi kung ang ginikanan, ang mga bata mahadlok ko sila ng usa. Ang mga bata nagsalig sa ginikanan ha. Mabuta na kaninod kayo nga mga bata patudluan na daan. Kaya kung mga dagko na, di naman patuo sa ilang mga tutor. Yung sa bata, tudluan sa tutor, hindi mo tuo. Ano naman, pati, muna kayo, muna na iyang kinaiya. Muna nga magbantay ta ha. Kung kinsag yun ang bright, asag yun ang tinuod. Dahil maisra, kinunta ng bata. Okay, Pedro, saan ma'am? Nakoy panguntahan mo smart. Kailan matubag kang paspas ha? Yes, ma'am siya. 35 plus 35 siya. Paspas. Paspas magkaito pagpaita. Pariharas katong duha ka Amerikano. Nasunog ilang kwarto sa ilang kondo. No? Sus, ninagit sila ng gawa sa biranda. Ningon sa, help, help. Ningon sa, help, help. Wap dito ka no, ningon Amerikano, I think we have to shout together so that they can hear us. Og nisinggit sila og dungan, ningon sila together, together. Meta, maoray sorya wa magkasinabot no. Gasalig. Kung saan ang M, ang mga bata mapaubsanon. Sa English pa humble, ang mga dagko hambugiro. Mao na nakaroon ang paghinambugay no. Murag dili na ito mapugnan. Naghinambugay ang kabata, siya ba'y buwanga, paspasa sa kong papa. Uy, nga naman. Na siya gipusil. Tungkol sa kapapas niya, mudagan. Pagpusil niya, nidagan akong papa, nasaw pa niya ang bala. Wala ka sa akong papa, purti paspasa nga naman. Nagtrabaho siya, yang off, alas 5, alas 4 pa lang, nanas balay. Maita. Kaya mo na yung ganito nga paghinambugay, no? Ang A, unsama ng A, attention. Ang mga bata, center of attention. Kamantay mo sa balay, ang mga gagmayng bata, mo makapagtapok nila ni Lula, ni Lolo, no? Kay nindot kayo ang iyang katawa, nindot kayo ang pagmahal. No? Letter Y, ang mga bata walay sala. Inosente. Dili mangilad. Sa ibitan nun, nakan ka mangilad karon no? Hindi maligya dito ko na relo. Siya palit mo relo, pati yung likona, bisag mo pang martilyo ko, hindi mabuak. Ni palit sa tao, pagabot sa ilag, dugdog sa iyang martilyo, pak, usap lang ka dugdog, buak. Yang ibalik, no? Siya bigo-bigo, nabuak malagini, kaya nga di mabuak siya. Ang angkay, naigo man, wapa ito maigo, di mabuak. Baita. Kaya mo na yun na itong grabe, no? Yang pagkabata, gisunod o ipakita ni Jesus sa iyang pagkabatang Jesus. Ha? Ang Senior Santo Niño. No? Mao na nga ito mga kasakit, kung ato lang isalig sa Ginoo, diha sa itong pagpaubos, matagan kini og solusyon. No? Nining atong kalisod karon nining COVID, no? Sa mga kamatayon sa tao, naa sa COVID, grabe na sitwasyon. No? COVID, kung mamatay ka, letter C, unsa man, i-cremate. No? Ang ingon sa uban, i-marinate. Hindi ko i-cremate, ha? Grabe, i-cremate ka kung COVID, no? Ang O, unsa man, overnight, lubong dayon, di na pa, daghanon pag-adlaw. Muna ang letter B, ang value sa respeto sa mga patay na na, no? Grabe na, sa isulda lang sila sa refrigerator, kaya maghuwat sa cremation. Letter I, internment, ang paglubong kanila, no? Ang magka-attend, family members sa yun, pagkalisod, no? And letter D, when you die, no? Ang mga dead persons, tagaan lang tulo o patkaadlaw, no?
kung dili COVID para malubong. Manig na ito, grabe ang mga kasakit. Ha? So, mga nang Ginoo, nagyan ka na to, diha sa mga kasakit, sama ka na ako, usab ka mo mahimong taas, kung iyong dawaton, o isalig sa Diyos sa iyang grasya. Yaman to, po sa itong misa karon ha. Magpadayon pa niyang COVID, magpadayon pa nga itong kalisod. Importante, magpadayon sana ang ato pagpaubos o pagsalig sa grasya sa Ginoo. Aron padayon sa kita suportaan sa Ginoo, labi na yun sa mahigayon na nawad-an na kita og paglaom. Palihog manindog. Karon ato'y payag sa Ginoo ang maong pagtuo nga atong